Mga kapuso, karong buntaga sa nakatakdang pag-abot na sa COVID-19 vaccine sa Davao City at nung sayron ang proseso sa pagbabakuna o uban pang impormasyon labot sa COVID-19 Vaccination Program. Kauban ang Regional Immunization Program Manager, si Dr. Janis Olavides. Dr. Janis, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Doc? Hi! Maayong buntag sa tanan, lalo na sa itong mga kapuso sa Mindanao viewers. Doc, unang-una, aside sa priority list nga girelease na sa National IATF, unsa ba ang proseso una mabakunahan ang usa ka Pilipino? Okay, so karon na-release na nato no regarding sa itong prioritization. So guided taani by the World Health Organization. Sunod, ang importante is ma-master list jud ang ato ang mga identified na vaccinees. So kaning master listing, LGU led ni siya, no? So magpasok sila dito sa sistema, no? It's computerized na system together with the ICT ang kahead pud ani sa ato ang info-based system. With that, Doc, bisan pa man ana ka sa priority list, unsa ba ang mga kondisyon nga mabakunahan ka og posibleng ma-deny ang usa ka individual nga mabakunahan? Alright, so sa pagkakaroon, natay ginatawag na absolute ug relative na contraindication. Pasabot sa absolute, dili jud ka pwedeng takaan, no? So ang established karon, ang absolute contraindication is previous history of an allergy to vaccine administration. So tuod, tan-awon man gud na ang isa ka component sa bakunang moabot kung ikaw na ba kay history sa allergy ani na component mo na siya tong mga absolute. So ang next ana is the relative contraindication. Kay tungod bakuna man gud, meaning kinahanglan ang ato ang katawan mo produce og immunity. So kung ikaw isa ka individual nga ubos ang immunity sa pagkakaroon, pwedeng dili ka matagaan ani nga bakuna because wala may amount ang imong body nga protection against ani na sakit, no? It's like that. Okay lagi, Doc, no, lahi ang reaksyon sa lawas sa tao sa bakuna. Dunay mga nag-ingon, Doc, nga need daw nato mo inom og vitamins para lesser daw ang mabati nga side effects. How true ba ni Doc? Okay, so importante jud sa pagkakaroon health-wise is to establish, no, ang strength sa isa ka katawan. So kung vitamins, yes, pwede ta mo inom, pero sa saktong pagminsar, no, kauntag saktong pagkaon, inom saktong tubig, no, the usual that we get para maging healthy kinahanglan. And once again, we have to protect ourselves from the transmission of COVID. Og unsa pud nga age group, Doc, ang pwede mapailawom sa vaccination? Okay, sa pagkakaroon wala jud tay specific nga age group, no, but sa itong mga bakuna nga moabutay ang sa studies nila is 16 years old pataas ang ginatagaan, no, outside the country inana ilahang age na ginahatag. But as to the maximum age, wala pa ta og insakto jud kung pila ba jud, but part of the prioritized list nato is our senior citizens. So na jud maapil jud atong mga adult na age group. Og Doc, sa karon murag duol na batas sa actual nga vaccination gyud? Okay, so ang ato amang good ma-allocatean ta sa national kung kita ready na pud tang modawat. So ubay-ubay na naghanatag nabuhat ng mga aktibidades to ready ourselves. So aside from the simulation, last January, no, nakakonduct ta og training of trainers para sa ato ang provinces also, dili lang si Davao City but other provinces to capacitate us ani nga pagbakuna. And then simultaneously ang ato apong mga probinsya ug city nagconduct pod og training para lang jud aning pag-arrive og atong pag-conduct sa ato ang vaccination campaign. So buot pasabot, Doc, na ana ba tay trained nga mga COVID vaccinator sa Davao Region karon? Yes, oo. So, katong pwede man gud mong hatag ani na bakuna at katong nakaagi na siya og training. So, kung ang atong giyahan dili pasabot na kana lang ang atong gitudlo is katong pagtusok lang, no, because it's not just that, but mismo unsa ang klase ng vaccine, unsay preparation sa vaccine in ana ang apil sa training. So, ubay-ubay, no, daghan jud ta from all of the health personnel nga na-apil ato sa training na nato na last January and katong first week of February po. Doc, gawa sa Davao City, how about ang mga nasa municipal level? Unsa bang mamahimong proseso sa vaccination program nila? Okay, same tag preparation, no?
kung unsa ang gi-dole out nato na mga activities for the for the city mo pud ato ang kitanghatag sa probinsya. Pare-pareha ta og baseline nga pagtuon aning pagbabakuna nato. So sa pagkakaroon, they've been doing their microplans, no? Kanang microplan mauni sila mauning proseso para ma-prepare jud ta inig-abot na sa ato ang bakuna. Not just at the provincial and city level ni siya, sir, but also sa ato ang mga munisipyo hangtod sa barangay. Maong hands-on pod ato ang mga local chief executives and barangay captains ani nga pagplano. Ug as part, Doc, sa preparation, unsa ba ang ideal site para sa vaccination? Alright. So, mo factor in jud diri ang kadakon sa lugar, no? Because sa pagkakaroon manggod kinahanglan ta mo follow sa to ang protocol, no? Sa to minimum health protocol. Maunang usually ang ato ang gina-recommend is a big venue na air circulation, na ay distancing na pagkahitabo from chair to chair, and then naapod na siya mga nagkaiya-iyang mga lugar, no, sa kana na vaccination site. So naay screening area, naay information area, naay registration, isa na siya og vaccination. And then after pa jud ana sa vaccination, another area para sa surveillance nato post vaccination. Ana siya ang ato ang gina-recommend nga lugar for vaccination. Og sanglit dili lang usa ka pharmaceutical company ang supplier og bakuna, Doc. Possible ba nga lahi-lahi ang side effects nga mabati sa mabakunahan? Okay, sa isa ka bakuna manggod, ang component or gina-target niya sakit usara. So magiyahan ta nga same component ang isa ka bakuna, but manufacturer ang nagdiperensya lang. Maunang ang karon part of the study na gina-conduct sa pagkakaroon is katong mga ginaingon na side effects, no? So once we have this clear cut kung unsa jud yung mga side effects, magiyahan pud ta kung unsa ang pinaka mga common na mga side effect na mahitabo. But as to, let's say, mo relate jud ko ani sa atong routine na vaccination, let's say sa mga bata, no, katong mga nabakunahan, usually pain in sa injection site din ana ang common nato ang mga ma-report na mga side effects sa pagbabakuna. Ug daghan sab ang nagapangutana, Doc, nga kung mapailawom na ka sa pagpabakuna, pwede na ba daw nga dili na magsuot og face mask o face shield? Okay. So sa pagkakaroon, dili jud na atong gina-picture, no? Because ang pagbabakuna isa ra na siya ka strategiya. Kinahanglan gihapon nga mo follow ta atong atuan ng marag mahabit na jud nato ni sa pagkakaroon kaning wearing of mask ug face shield, no? Pati kanang social physical distancing. Mao jud na ato ang mga minimum health protocol nga pagkabuhaton gihapon bisag na bakunahan na ka. It serves as additional protection ning bakuna. Pero katud yung first nato na mga strategies no, the PDITR kana gihapon jud ang atong i-follow sa ato ang kampanya. I mean sa ato ang kinabuhi na jud di na jud sa kampanya lang, no? So kanimang good ang bakuna, no, is an effective way to save lives, not just for this COVID-19, but tanaw na itong mga sa unang nahitabo, no? Na ata sa una natay isa ka mohatag kog example ha, sa una natay sakit na smallpox. Kanang smallpox daghan kayong nangaigo ana sa unang panahon, but with the introduction of vaccines kani nga siya nasakit na eradicate na nato. Ikaduha, let's say sa atong polio campaign, no, sa atong polio na bakuna mismo, sa una daghan tag kaso sa atuang mga bata or bisag magtigulang, no, nadala nila tong sakit na polio, no, so naa sila mga physical disabilities because of that illness. But with the introduction of vaccines, ni ubay-ubay na nawala na jud ato ang mga tao or individual na nasakit aning polio. Maunang sa pagkakaroon kani siya makita nato that will really help us, no, bring normalcy jud sa atuang mga sarili mismo and to our country as well. Maunang ginaawhag jud namong tanan, once the vaccines are in and you are part of the targeted vaccine, please have yourselves vaccinated. Daghan king salamat, Dr. Janis, sa imong oras ug higayon nga mas mapasabot pa sa atong mga kapuso ang labot sa COVID-19 vaccine. Amping always, Doc. Thank you jud kaayo sa sa pag-invite. Kini ang At Home with GMA Regional TV.